Guys, lain na po ning project guys ang i-turnover ni Congressman Lordan Swan diri sa Barangay Bunbon, Cagayan de Oro. So usa ni siya ka covered court, pero so kuha siya nga covered court no kay gi kuan gyud siya no. Dako-dako ni siya guys. Mo ni oh. Muna guys, oh. Murag gym. Mura siya og gymnasium. Covered court ni siya, guys. O gimove na ni Congressman Lordan Swan. Oo. Dako kay guys. So karong adlaw i-turnover ni Congressman Lordan Swan kining maong gym. Sa Barangay Bunbon eh. Daw. Bunbon. Daplin siya sa dagat. Nindot kay guys. Atong sundon unsay ni adinhi, ne? Kay ni adinhi guys, oh. Makita na to, uy. Patsada ba kay guys, sunod, oh. Sementado. Dagat kay suga, oh. Dagat kay suga, uy. Niya mas Jim Andik. Kabuti sa Jim Andik, oh. Kamunugan. Niya siya. So, perting nindutan kayo guys, oh. Sus. Pagkapatsada bagay kayo. Gymnasium ni gym ang ginani, gym. Congressman Lordan Swan. Muna yung project ni uy, go. Congressman Lordan Swan. Ni ano ni nindot kayo guys, oh. Napay dako kayo nga electric fan. Dako nga electric fan. Gymnasium gid siya guys, no? Gymnasium gid ni ang i-turnover ni Congressman Lordan Swan diri sa Barangay Bunbon, Barangay Bunbon, Cagayan de Oro. So nadi kompleto na CR. Na atanan. Wapo kay suga. Naipuntahan din Pikas, puntahan. Ako dire puntahan. Kunya dito po ang CR, apoy mga ilisanan. So safety kay guys kung dunay mga activities dire. Wa kay problema kay kung dunay activities tay basketballan. Ang basketballan to gihangir oh. Ang ring gihangir. Ring na siya. So dunay activities lain isaka ang ring. So gymnasium gid ay ang i-turnover ni Congressman Lordan Swan diri sa Barangay Bunbon.